Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Ito lang pa. Pero meron bang mingunog sa dili pa ko gusto mo pa ulit? Bahala na. Bumalik ko sa akin. Tawagan ko pagbalik si Vicki. Gusto ko siya makita. May sayo ko no siyang meeting, ugma. Busa dili na lang una ko no may makita. Nga na pag nagkuulman ko. May sakit na. Ako paraho na. Si Armando, nanawag ko balik. Hello? Ay, nga. Pabutan ko. Kadiyot. Noy, para Noy. Manaog ko. May nalimtan ko, Noy. Hello, Armando? Ay, ba mga tao ni Baya? Ako naman usan ni Lamisa. Nang Nisa! Hay man si Chini nga ang gipatawag ni mo. Ay, di kuno siya mo kaundong. Nag-diet kuno siya. O gikapoy kuno siya siyang lakaw. Ikaw lang kuno'y kaon. Litsi. Kalakay ba ni magkauntang kita rin usaw eh. Kaya pag wala ka tawag ko mga barkada ko dis una. Mag-bar hopping ni. Sorry ipapaabot ka kaganina. Okay lang. Nakasakay ka na yung ta? Dali kong nanaog pagtawag ni mo. Oo, mga ba. Salamat ha. May gusto ka bang kanon? Gusto na ni. Oh, how about shake? Salamat. Okay na ko ining tubig. Ikaw, lagi ka mukhaon. Busog na ko nagtanaw ni mo. Ha? Anyway, imo na ka lang. Ano yan? Wait sa mani. Amlihi. Sing-sing. Ambing, ako sulod sa imong tudlo. Dili. Dili ko ka na madawat. Sobra nang imong nahatag na ko. Kuwang pa ka na, meron di sa kalipay nga imong nahatag na ako. Armando, I don't know why. Pero you know, mataki kayo nga ikaw, banda ka. You feel in something inside of me. Malipay ko mataki kayo nga ikaw, banda ka. Salamat kasi kayo. Busa please, dawata ka. higala ta di ba? Busa dili kinahanglang bugtian nimo ang oras nga ako mahatag nimo. Ihatag na lang na sa imong asawa. O ako ka napalita para niya. Pero dili ko kana madawat. Di ka? Salamat. Waiter! May lain pa kang orderon? No, dili. Ihatag ko ni sa waiter ang sing-sing. Unsa? Sir? Yes, sir? Oh, sige na. Dawatan ko na na. Mong cheat dong, cheat. Hi, yes, sir. Di sa kaluuran, no? Natutlo bitaw sa mga hapon, no? To refuse an offer is an insult. O sige.
Dawaton ko ni. Pero, di na ko gusto mo hatag kapauglain butang nako ha. Tungod kay way bayad ang akong pagpakikigala, Armando. No. Ayaw ganaw na ang usa ka nakabayad, Melody. Isipan na lang ako ka ng pinaskuhan. Di mo hapit na mga Pasko, di ba? Kamahulon ini. Samtang ako, di ko makahatag nimo. Ikaw na kaya ka na ako ang imong oras. Armando? Oh, Vicki. Hey. What a surprise. Oh, so hain si Kumari Agatha. Abi ko wag. Kamong nag-uban. Oh, no. May lain ko gikabisihan ning miaking mga adlaw. And who's this young lady with you? Akong empleyada. Oh, okay. Anyway, I won't bother you both. I have got my own business. Nice to see you, Armando. Oh, nice to see you. Take care, Vicki. Hala ka. Kabala ka. Ako'y bahala sa tanan. Oh, okay. Dali na. Mamalhin tayo laing dapit. Empleyada, ha? O iyang gita sa ingon ini kamahalon nga restaurant. Kaysa yung patuhoon ako. Balitaan ko mahitungod ni ini so kumari Agatha. Mas mahayo nagdili siya magmata lang og buntag sa binuhatan siyang bana. Akong tawagan. Oh, come on. Oh, dili makontak ang iyang numero. Ay na ba kining babayhana? Pipila kagabi na kaming wa magkita dito sa among ballrooman. May lain na usab ka siyang gikabisihan. Sa sunod higayon ko na lang siya balitaan. Armando, asa dito paingon? Layo-layo na lagi ang gidakanan sa mong sakinan. Misaka na lang kita. Asa data? Doon na lang ta. Okay. Dali. Aray ta rin maglingkod. Okay? Kanindot tinhi. Tanawa, makita ang mga sugat sa ubos, oh. Kanindot tanawa no eh. Mas nindot kang tanawon, Melody. Ha? Unsa to? May gisulti ka? Wa. Sukad, karon pa ko makaanhi din hi. Kuno ta magkaila siguro. Mamatay na lang tingali ko. Dili ko makaabot ining tapita. Kanindot tinhi, uy. Labas kayong hangin. Buknaw. Pero tugnaw lang. Marig na marugang akong balhipo. Lahi gyud ang kabugnaw sa labas nga hangin, no? Kaysa aircon. Oh, so gitugnaw ka. Ay, kadit ha. May jacket ko sa sikiran, ha? Ha? Armando, ayun na lang, uy. Okay na ko. Kaya ra. Alright. Here. Sulod ni. Ayaw na lang, good. Sige na. Okay. Salamat. Sama na bugnaw pa? Kay offer ko pa ang akong bugton. Mas init ang akong gakos kaysa akong jacket. Gusto ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!